Kasi babe? Arang ka humot lagi day. Humot lagi bata. Kasi parang atrabahin rin ka na pinabiti. Kasi sarang pinabiti. Gabuok lang tayo ang kalipay. Ang taong talawon, manunin, nangamatay hinum. Kato diyong tricolor, nakusimisyon ko diyong kulot to. Sagad sa tricolor, kita dihilak. Hi guys! Good evening! Ako na po din si T-Reverse. Garihang buntag. Nanana ako sa mga buwak ganiha. Nag-uud ko. Ang buwak lagi nangamatay. Ang tricolor namatay. Kada pa kang ipalit na secret packet, namatay po. Pero, na ako'y natanam nga bago. Kaya tagaan mo ko sa silingan ang idyaan. Tagaan mo buwak nga banda. Sa Eliana diya. Si Eliana di ay sig katawa. Kaya na siya nadawat nga regalo. Pakpak. Nay, nadawat si Eliana nga regalo gikan sa isang maninay. Kasi yung ngas imong maninay be? Maninay? Ha? Rosalia. Maninay Rosalia. Maninay Rosalia. Gitagaan siya regalo sa isang maninay. Si Rosalia Acaso. Nga, ang wala pa nang igagaw, taga ibabaw. Tara mas ubay nagpudo. Motong gihatag man na sa ganiha, nilipat sa Eliana. Ka ang mga brihan. Isa na na ikaw ako. Ako. Abri ang Eliana. Ito pa mo. Ikaw mo? Tama ni Day. Isi na naman yato. Dia. Ang sa kanin Day, lagay mo na Mickey Mouse pag kani buhi Day. Tama na ginagtingon. Mickey Mouse sa gining buhi Day. Ang sa'yo buto. Wow, mabuhi. Day, day. Ano gini ha? Pumilawi. Lagi magtingon. Kaya mo. Tarte bang, eh? Kumosa, Bi? Alam kimosa, Bi? Kaya na to. Parang ata. Sa gunting, Bi. Ako rin gunting naman sa ikaw liili. Ako ay magunting. Pero sa ilan, naghilaw. Sa magunting, sa kamot simba ko. Nabi, kimosa ka ning buhi, day. Dagan ko, day. Udagan ko kung may kamasing buhi. Ha? May kamasing buhi, udagan ko. Ikaw? Dagan ko. Eh? Nanti mas magkaning buhi, nay. Saman. Lagi? Saman. Mickey Mouse. Ala, may kamas dyan! Palalamiun! Uy, grabe! May kamas dyan, ay! Lanza, ganahan ka! Salamat, maninay. Salamat, maninay! Bita, wala. Ay, basta yan ka na dapat nga Mickey Mouse nga. Sanilas! Diyan, nalipay ka. Yay! Yay! Nalipay ka, Mickey Mouse? Salamat, maninay. Salamat to sa Lia. Kay, karang may, dahil Mickey Mouse si Eliana. Dugo nga na pag isang Mickey Mouse na koleksyon. Nanay mo man ni Mickey Mouse nga buhi, nay. Mabok mo ni Mickey Mouse nga buhi. Kasi Eliana, kalaginulat ang pagmata. Nasa manday? Mickey Mouse nga buhi. Hala, day, di man ni mauday. Taman. Kaya di man muliho. Ang Mickey Mouse nga buhi, katong mga ining anak, maglirek ang mata. Magpilik-pilik. Handa! Moro to, guys. Musa ka na po taas, turong kayo, mamanig na ko. Kuha na rin, mingaw mi. Asa mga tay? Bangko. Mag-deposit, kaya tay. Bangko.
Kamera daris bay. Kanila kawas para mi. Kung sa kampong ko, tayo na. Nagwapa ko na eh. Ako good. Ako na ah. Awawanin dyan na. Nabagli. Kaya nakut-kut na dana dito sa kuangan ni ha. Zuta. Diyan mo, tuwag ang mga buwak lagi na nga matay. Kananay, makasakit pa kasing-kasing ba? Kaya ang mga buwak ang ipangga na nga matay man. Katong ang pinalit, namatay po. Katong sugar packet, namatay. Daghan din sila na nga matay. Muliyok ni tatay. Hindi. Wala lagi, makag-uupod ba? Alam, sa dihilak. Naapan to kay kuha unang buwak bitaw nga atang palitan nga atong gisaaran di apatos December taon taga. Katong ahapon paritan sa una. Ano sa gisaaran nga. Kuanto ka klase, buwak ka 5 puto ka klase. Kalatiya. Apatong kuha unang nanza. Mura jud nawad ana jud ko gana. Kay nigabot teres bay. Himsag paman. Mimula pera pa sa pera kasi mana. Mo kuan ra. Makuha na gina mga dahon, mga lukot. Diyan malaos. Nga na. O kasabot ka nung nga na, nang matay ng buwak na eh. Ikaw man sinaadan, dahil naligan sa manday. Gabtas iro. Dito sa ero? Kakita day ka? Kakita ka? Hala, gilap naman ni Kunos Iro yung salian na. Jawa man ni mong ibadlang. Yung tang ibadlang si Panda. Kung nagkuha na ko. Wala ko ganahi. Wala ko ganahi yung tanong magbuwak. Yung tanong magbuwak kan lamang mga orchids. Kaya mga banda hinuon, ang buwak man noon. Pero ka nang ipang talam sapat. Nang mamatay man. Pati po itong nagkabit itong dahon. Nga violet, katong marag bagjang. Nang laos po. Mapili ra buwak nga, nabilin nga kuha na daot. Mapili ra. Maihap ra. Nga agahan tang gitanam daghan man sa tuong gitanam. Katong naghimog og tungtunganan na puno guto ang tungtunganan nas niagi. Unsa karon wa na magadzid na. Patig tong mga kuan. Patig ang mga ground orchid. Sakit ka jud ang Yan, kasing-kasing. kimaus na tiri. Nagug ko magtanaw bang gusto na kog ang buwak bloom na. Tapos na ginalipay ko kay ning bloom na to kang ning busot na ba ning busot. Dira ag buwak mo ay nangamatay na ho. Pati agang dragon fruit. Kakita man din mo guys ang dragon fruit. Agang dragon fruit nga nang dako na nga daghang may mga salinsing. Makasakit pus daghan tan-awon. Kay nahilo man tanan. Baw, mabuhi pa man na unsa. Tatiri, muliyok ni tatiri. Tatiri. Baw, magtanam ba kog buwak di na. Murag nawala na jud ko gana. Buwak rante ang kalipay, ang taong talawon, mga ni nangamatay hinuon. Kato yung tricolor, nakusimisyon ko sa kulot to. Sagad dagan sa tricolor, labag ito dihilak. Nabaw. Nag-tricolor dyan ang kakakuanan, konsumisyonan. Kaya mas ito yung giganahan. Kananay ko nanay, arwa ka. Apa nang ibalihin. Konsumisyon ko sa tricolor na eh. Dahil yun na, may taglain. Ada yang tahu kan? Sungguh kedai. Sana nagpaseksi na. Tahu dah kok. Dua tak kita tiri. Lah kayak Nangbuwak lagi na eh. Ang daot man dito na eh. Ada nga na yung nangamatay. mana teh yang bu. Ada nga na lagi nangamatay. Gamay ramay na salin. May hapra. Duga na kukunag ka na magbuwak. Mana July pa ko nang sukul para na magbuwak. Manong abang silingan nga. Bago pa sila nang magbuwak. Grabe nang bilang buwak ka. Lamingan ka Ada aja. kala naghanan na. Di mo mo tumo. Nasa iyo na. Katal bang usa ka gabi ni butang ano powder kay dihang umigas ni buang wati. Ano wati umigas ano nanay udot na ron. Basi na watis ila man na ang ipang jabu. Ang saway og ang ipang jabu tong mga kaang ba. Diyan ko trohag juta. Ubutang og kuan bagazid karang nay mapay pabagi hapon basi sa juta na ba.
Nanay, pawa ng manok na yun. Wala Awa na, gani. matandog sa manok kaya gitsang atuman. Gamay. Eh, hindi ko naman. Matawag na. Ewan to na ko. Bye-bye, guys. Huwag kita-kita na pa tayo yung dugma. Bye-bye. Ini pa rin. Bye-bye. Bye. Matulog na, me. Good night, Day. Good night. Love you. Kiss, Abe. Kiss, Abe. Kiss, Abe. Arang ka humot lagi, Day. Humot lagi bata. Kiss, parang atrobay. Dari ka na pinabiti. Kiss, aram pinabiti. Ilan yung tag nga ni Ugma, tatiri. Hana magmaninay.